Ang balaang mga kasaulugan sa tingdagdag miabot na. Karon mao ang kasaulugan sa mga balong-balong. Sa daang kasabutan, ang Dios nagtakda sa adlaw sa dihang si Moises, na naog gikan sa bukid sa Sinai, uban sa ikaduhang hugpong sa napulo ka mga sugo, ingon nga adlaw sa pagpapa sa sala, ug misugo kang Moises sa pagtukod sa tabernakulo. Human makadawat sa ikaduhang hugpong sa napulo ka mga sugo, si Moises na naog gikan sa bukid sa Sinai, mihatag sa kabubuton sa Dios ngadto sa mga tawo sa pagtukod sa tabernakulo. Sulod sa usa ka semana, makugihong gitigom sa mga tawo ang tanang materyales. Kini nga panghitabo nahimong basihan sa kasaulugan sa mga balong-balong. Sa bag-ong kasabutan, ang tanang materyales nga nakolekta alang sa kasaulugan sa mga balong-balong nagrepresentar sa katawhan sa Dios. Atong makita ang plano sa Dios sa pagpangita sa atong nawala nga langitnong mga sakop sa pamilya, pinaagi sa kasaulugan sa mga balong-balong, ug dadon sila pagbalik ngadto sa gingharian sa langit. Busa, ingon nga kini dili mahimo sa atong kaugalingon. Kita kinahanglan nga magsulob sa hingpit nga hinagiban sa balaang espiritu. Kini nga misyon dili makabot kung wala ang balaang espiritu. Busa, dili ba ang Dios nagsaad sa balaang espiritu sa ulahing ulan sa kasaulugan sa mga balong-balong? Pinaagi sa kasaulugan sa mga balong-balong, atong pangitaon ang gahom sa balaang espiritu ug makadawat sa grasya sa balaang espiritu. Kinahanglan nga adunay mga butang nga atong gipaningkamutan nga matuman uban sa atong kaugalingong kusog. Unsay atong buhaton gikan karon? Gihangyo ko kamo nga biyaan ang ingon nga pagkagahi og ulo ug maamguhan nga kini nga buhat nahimo pinaagi sa gahom sa Dios. Kinahanglang mag-ampo kita alang sa balaang espiritu sa ulahing ulan, aron ang matag miyembro, matag pamilya ug matag simbahan makadawat sa balaang espiritu ug kusog nga mopatingog sa trompeta sa ebanghelyo. Atong tun-an ang bahin sa sinugdanan sa kasaulugan sa mga balong-balong ug sa unsang paagi gituman sa mga Israelita kini nga selebrasyon pinaagi sa Biblia. Una, abrihan nato ang Exodus chapter 36. Exodus chapter 36. Sa chapter 36 verse 1, kini nahisulat, si Bezalel, si Oholiab, ug ang tanang batid nga mga tawo nga gihatagan sa Ginoo ug abilidad ug kaalam sa paghimo sa tanan nga gikinahanglan aron paghimo sa balaang tolda, kinahanglang maghimo niining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo. Gitawag ni Moises si Bezalel, si Oholiab ug ang tanang mga lalaki nga batid sa pagtrabaho, andam sa pagtabang ug gihatagan sa Ginoo sa katakos. Gisultihan sila ni Moises sa pagsugod sa trabaho. Gidawat nila gikan kang Moises ang tanang halad nga gidala sa mga Israelita alang sa pagtukod sa balaang tolda. Ang katawhan sa Israel nagpadayon sa pagdala ngadto kang Moises sa ilang mga halad matag buntag. Unya ang mga tawo nga batid sa pagtrabaho nga mao'y nagbuhat sa balaang tolda namiya una sa ilang mga nagkalain-laing buluhaton ug nangadto sila kang Moises. Ug miingon, ang katawhan nagdalag sobra kaysa gikinahanglan sa buhat alang sa Ginoo. Busa si Moises nagpadala niining mga sugo ngadto sa tibok kampo. Ayaw na kamo pagdalag dugang pang-amot alang sa pagtukod sa balaang tolda. Tungod niini, ang mga tawo mihunong pagdalag amot. Human si Moses na naog gikan sa bukid sa Sinai, iyang gitukod ang tabernakulo aron ibutang ang napulo ka mga sugo. Busa, iyang gitigom ang tanang materyales gikan sa katawhan. Ang uban nagtuyok og hilo aron maghimo og panapton. Ang uban naghimo og lain-laing mga galamiton alang sa tabernakulo.
Niining paagiha, sumala sa ilang mga talento, ang tanan nagdala sa mga materyales. Sa katapusan, nagdala sila labaw pa sa gikinahanglan. Tungod kay kiniigo na alang sa pagtukod, si Moises nagsugo sa tibuok kampo sa paghunong sa pagdala kanila. Ang langitnong mga tawo mao ang mga materyales alang sa kasaulugan sa mga balong-balong. Moabot ang higayon nga ang Dios mopahayag, ang buhat sa ebanghelyo na kumpleto na. Hangtod niana, unsa ang gikinahanglan natong buhaton aron maluwas ang usa ka kakalag? Hangtod nga ang Dios mohimo sa iyang proklamasyon, kinahanglan natong pangitaon dayon ang atong nawala nga mga igsuon ug modala sa mas daghang makasasala ngadto sa paghinulsol. Atong ablihan ang chapter 35 verse 4 aron makat-on mahitungod sa pagtukod sa tabernakulo. Chapter 35 verse 4. Giingnan ni Moises ang tanang katawhan sa Israel. Mao kini ang gisugo sa Ginoo. Kinsa ang nagsugo sa pagtukod? Sa atong makita dinhi, si Moises lamang ang nagpahayag sa sugo sa Dios ngadto sa katawhan. Verse 5. Kinahanglan nga maghalad kamo sa Ginoo. Ang tanan nga buot maghalad. Wala sila napugos. Ang tanan nga buot maghalad. Kinahanglan maghalad og bulawan, plata, bronse, delana nga asul, tapol og pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa mga lamparahan, mga pahumot alang sa lana nga igdidihog ug alang sa humot nga insenso, bato nga kornalina ug ubang mahalong bato nga ipatapot sa epod ug sa tabon sa dughan sa pangulong pari. Ang tanan nga batid nga trabahador nga anauban kaninyo, kinahanglang moari aron himuon nila ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tuldang tagbuanad ug ang tabon niini, ang mga sabitanan, ang mga tabla, ang mga balabag, ang haligi ug ang sukaranan niini. Ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini, ang takob sa sudlanan ug ang tabil nga nagsalimbong niini. Ang lamisa, ang mga yayungan niini ug ang tanang kahimanan niini, ang pan nga ihalad ngadto sa Dios. Ang butanganan ug suga ug ang mga kahimanan niini, ang mga lamparahan ug ang lana alang sa mga lamparahan. Ang halaran nga sunugan sa mga insenso ug ang mga yayungan niini, ang lana nga ididihog, ang humot nga insenso ug ang tabil alang sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Ang halaran nga sunuganan sa mga halad uban sa linala nga bronse nga gipakabit niini, ang mga yayungan ug ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan nga planggana ug ang tutunganan niini. Ang mga tabil sa hawanan ug ang mga haligi ug mga sukaranan niini, ang tabil alang sa gahaan paingon sa hawanan. Ang mga ugsok ug mga pisi alang sa tolda nga tagbuanan ug sa hawanan. Ang mga mahalon nga mga bisti sa pari alang sa pag-alagad sa dapit nga balaan. Ang sagrado mga bisti ni Aaron nga pari ug sa iyang mga anak alang sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Mao kini ang gisugo sa Dios sa mga tawo nga andamon. Sumala sa sugo sa Dios, si Moises mitudlo sa mga tawo nga andam sa pagdala sa mga materyales. Atong basahon ang verse 20. Unya mibiya kang Moises ang tanang mga Israelita. Unsa nga matang sa mga tawo ang miabot? Ang tanan nga dadasig sa paghalad, naghalad. Wala kinigipatuman nga pinugos. Niining panahon na usab, dili nato buhaton kini nga buluhaton nga napugos. Ang atong buluhaton sa ebanghelyo mao ang resulta sa usa ka lawom nga pagsabot. Kini naghimo kanato nga andam nga butuman sa atong misyon. Ang ebanghelyo dili gayud usa ka butang nga giawhag sa usa ka tawo sa pagbuhat niini. Kung buhaton nato kini nga nagduha-duha, kini mosangpot sa mas grabe nga sangputanan. Kung kita natandog og andam nga mohalad sa materyales ngadto sa Dios, kita makagiya sa uban sa pagbalik ngadto sa Dios, maghinulsol, magsugod sa panaw ngadto sa gingharian sa langit,
Isip mga anak sa Dios og maluwas. Atong tan-awon pag-usab ang verse 21. Ang tanan nga dadasig sa paghalad naghalad ngadto sa Ginoo aron gamiton paghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo ug alang sa paghimo sa sagradong bisti. Mianha ang mga lalaki ug mga babayi. Kanunay nato makita ang pulong nga nadasig. Mahimo nimong buhaton kutob sa imong namguhan ug molihok kutob sa imong kadasig. Ang pinugos nga pagbuhat sa sakabutang nga dili gusto sa atong mga kasing-kasing, dili ang gusto sa Dios. Kinsay nagbuhat sa langit ug yuta? Dili ba ang Dios ang tag-iya sa tanang butang? Dili gusto sa Dios nga buhaton nato ang usa ka butang nga dili gusto sa atong kasing-kasing. Ang Dios wala magtawag kanato tungod kay dili niya mahimo ang buluhaton sa ebanghelyo nga mag-inusara. Unsa ang iyang gihatag kanato, mga langitnong makasasala? Siya mihatag kanato og oportunidad sa paghinulsol. Bisan tuod ang Dios naghatag kanato sa ingon kabililhon nga oportunidad, apan kun kita walay gusto nga kasing-kasing, ang Dios dili modawat niini. Sama nga ang Dios wala modawat sa halad ni Cain, siya dili modawat sa walay halad uban sa usa ka gusto nga kasing-kasing. Busa, ako masaligon nga kung atong buhaton ang buluhaton sa pagluwas sa mga kalag uban sa gusto nga kasing-kasing, daghang mga kalag ang maghinulsol ug mobalik ngadto sa Dios atol niining kasaulugan sa tingdagdag. Magpadayon kita sa chapter 35 verse 20. Mupadayon kita sa verse 20. Unya mibiya kang Moises ang tanang mga Israelita. Ang tanan nga nadasig sa paghalad naghalad ngadto sa Ginoo aron gamiton paghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo ug alang sa paghimo sa sagradong bisti. Mianha ang mga lalaki ug mga babayi. Ang tanan nga nadasig nagdalag mga dayandayan, mga aryos, mga singsing, mga kwintas ug tanang matang sa butang nga bulawan. Ang matag usa nagdalag butang nga bulawan nga iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Sumala sa anaa kanila, ang tanan nagdala niining mosunod: asol, tapol o pula nga dilana, pino nga lino, panapton nga gikan sa balahibo sa kanding, panit sa laking karnero o panit sa kanding. Ang tanan nga may ikahalad nga plata o bronze nagdala sa ilang halad ngadto sa Ginoo. Ingon man ang may kahoy nga akasya nga magamit sa bisan unsang paagi alang sa pagtukod. Ang mga babae nga hanas sa paghimog tanod nga asol, tapol o pula nga dilana og pino nga lino naghimo niining mga butanga og gihalad nila kini. Nagbuhat usab sila og tanod gikan sa balahibo sa kanding. Sama sa ato makita, ang labing mahinungdanon nga proseso sa pagtukod mao ang ilang pagtuo. Ang Biblia nag-record nga ang ilang mga kasing-kasing natandog ug sila andam nga muduyog tungod kay ilang nasabtan ang kabubuton sa Dios. Buot nilang buhaton kini nga buluhaton. Gisalikway sa Dios ang mga halad ni adtong dili gusto. Sa paghinumdum sa grasya sa Dios nga nagpasaylo sa ilang mga sala sa pagsimba sa bulawan nga nating baka, o giun sa paghatag sa Dios kanila ang ikaduhang papan nga bato sa napulo ka sugo, ang matag pulong bililhon kaayo kanila. Busa, ang mga Israelita, kinsang mga sala gipasaylo, gustong magtukod sa tabernakulo tungod kay alang kini sa napulo ka sugo. Ang pagunahuna nga ang Dios mopuyo sa tabernakulo, nagpadasig kanila sa pagbuhat ni ini nga buluhaton. Mao nga ang mga pulong, kadtong may gusto, gibalik. Unya, unsay angay natong batasan sa pagtuo panahon sa kasaulugan sa mga balong-balong. Ang pagpakaylap sa ebanghelyo dito sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta
sulod sa usa ka semana sa pagpangita sa atong nawala nga mga kaigsuonan, 500년 전 모세 시대 때 sama ra sa makugihong paghalad ngadto sa Dios sa mga materyales alang sa tabernakulo sa panahon ni 봉헌에 Moises. 드리는 이와 같은 일과 동일한 일이 되겠습니다. 그 Unsang 역시 matanga 어떤 sa kinaiya 마음으로 ang angay 이해하겠습니까? natong huptan. 자원하는 마음과 Usa ka kasing-kasing nga may gusto ug malipayon. 기뻐하는 마음. Dili lang nato sundugon ang uban nga walay pagsabot kun ngano. 그냥 흉내 내기만 해서 덤벼들면 안 됩니다. 하나님의 Kung kita 온전하신 sakto nga makasabot 바르게 ug 알고 mosunod sa kabubuton sa Dios, 준행할 줄을 ang Dios 알게 nga 될 때 Espiritu Santo 그런 mupuyo 마음 sulod 가운데 kanato ug butabang kanato. 성령께서 또 임재하셔서 우리가 하는 모든 일들을 도우십니다. 예. 마치 Sama kini sa dihang ang mga bata musulay sa pagsulat ug baka patandog nga sulat ngadto sa ilang mga ginikanan, apan ang ilang sinulat sa kamot dili nindot. Imbis sa kalidad sa sinulat sa kamot, unsay nakita sa mga ginikanan? Nakita nila ang sincero nga kasing-kasing sa bata. Bisan tuod ang ilang sinulat nga mama, papa, gigugma ko kamo, dili gayod sama sa usa ka maayong calligrapher, unsa kaha ang kasing-kasing sa mga ginikanan. 그 받는 아빠 엄마의 마음은 어떻습니까? Bisan tuod adunay mas nindot nga mga sulat sa kamot, kana nga sulat adunay bili sa tibuok kinabuhi. 그건 평생 동안 간직합니다. Bililhon kini kaayo. Nganuman, 자녀의 그 순간 부모님 sa mga gitagaag bili sa mga ginikanan ang maong higayon nga naningkamot ilang anak nga pahimuton sila, dili tungod kay ang Dios dili katapok sa katawhan, nga gusto niya ang atong pagpaningkamot. Dili nato kalimtan nga ang Dios naghatag kanato og mga kahigayunan. Busa, kung kita mohatag og himaya ngadto kaniya atol ni ining kasaulugan sa mga balong-balong uban sa gusto nga kasing-kasing, ako masaligon nga ang Dios magapanalangin kanato sa daghan kaayong mga gasa nga atong ihalad ngadto kaniya. 예물들로서 가득히 또 채워주시리라 확신이 됩니다. Atong susihon ang pipila ka mga regulasyon sa kasaulugan sa mga balong-balong sa daang kasabutan. 몇 가지만 살펴보도록 하겠습니다. Atong ablihan ang Leviticus chapter 23. Leviticus chapter 23 verse 33. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita. Ang ika-15 kaadlaw niini kapitong bulan, karon ang ika-15 kaadlaw sa ikapitong bulan sa sagradong kalendaryo. Karong adlaw, o ang kasaulugan sa mga balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho og bugat. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sa ikawalong adlaw, paghimo kamo og balaang panagtigom o paghalad kamo mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Kay balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho og bugat. Mao kini ang kasaulugan nga gitakda sa Ginoo o kinahanglan nga ipahibalo ninyo nga mao'y mga panahon nga balaang panagtigom. Paghalad ngadto sa Ginoo og mga halad nga pagkaon nga sunugonon, mga halad nga mananap nga sunugon, mga halad nga mga uhay, uban pang mga halad o mga halad nga ilimnon. Ang matag usa niini ihalad sa gitakda nga adlaw. Kini walay labot sa mga adlaw nga igpapahulay sa Ginoo ug sa inyong mga gasa ingon man sa inyong mga halad sa pagtuman sa panaad. Og sa inyong kinabubuto mga halad nga inyong ihatag sa Ginoo. Verse 39. Sa ika-15 nga adlaw sa kapitong bulan, sa dihang mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta, pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo maoy mga adlaw sa hingpit nga pagpahulay. Sa unang adlaw panguha kamo og mga bunga sa mga kahoy nga makaon, mga palwa sa palmera, mga sanga sa mga kahoy nga daghan, og dahon og mga tambo sa sapa, ug paglipay kamo atubangan sa Ginoo nga inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw. Sa ulugan ninyo kini alang sa Ginoo sulod sa usa ka semana sa kapitong bulan sa tuig. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa inyong mga kaliwatan. Sulod niadto mga regulasyon sa daang kasabutan, ang mga tawo nagbutang og mga sanga sa nataran sa templo. Gibutang kini sa mga atop ug nagtukod og mga payag. 이렇게 해서 초막을 이제 그 짓는 이와 같은 기념 행사가 있었습니다. 그 규례 속에 말이죠. Unya, unsay girepresentar sa kahoy sa panahon sa bag-ong kasabutan? 표상한다고 했습니까? Atong ablihan ang Jeremiah chapter 5.
Atong tan-awon ang gipares nga verse niini sa chapter 5 verse 14. 살펴보겠습니다. Sa chapter 5 verse 14, kini nahisulat, giingnan ako sa Ginoo, ang Dios nga labing gamhanan. Jeremias, kay nagsulti man sila niining mga butanga, 그들이 himuon ko nga daw kalayo diha sa imong baba ang akong mga pulong. May sama kining mga tawhana. May sama sa unsa? 뭐가 되게 Sa sugnod. 한다고요? 예, Sa atong nakita, gipakasama sa Dios ang iyang katawhan sa 이와 sugnod. 같이 하나님께서 비유하셨고 또 표상해 주셨습니다. 그럼 구약의 Dili ba ang mga ordinansa sa kasaulugan sa mga balong-balong sa daang kasabutan, diin ang mga sanga sa kahoy gibutang sa mga korte sa templo o mga atop 끊고 했던 nagpakita sa tuyo sa Dios sa pagtigom sa iyang katawhan? 결국 Kinsa ang mga materyales alang sa templo? 하나님 백성들을 하나님께서 하나씩 하나씩 찾겠다는 뜻 아니겠습니까? 예, 그래서 Busa, 성전은 kini nagpasabot sa pagkakompleto sa templo. Sa gipadayag, ang uban nahimong mga haligi sa templo. 성전의 기둥도 되고 Ang uban nahimong mga salagunting o ang uban nahimong mga pultahan. 사람은 성전의 문도 되기 때문에 Pinaagi sa mga sambingay sa Biblia, ang lain-laing mga papel gipatinaw. 비유로서 설명해 놓으셨습니다. 에베소 2장 Atong ablihan ang Ephesians chapter 2. 에베소서 Atong 2장 tan-awon ang 20절의 Ephesians 말씀. chapter 2 verse 20. 너희는 사도들과 선지자들의 Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo 그 Jesus. 안에서 건물마다 Diha kaniya gitukod ang tibok balay, hangtod nga mahimo kining sa unsa mahimo kini, balaang templo sa Ginoo, uban sa tanang magtutuo. Unsaon? Kamo usab nahiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Kini nahisulat nga ang tanang mga materyales sa templo giusa og tukod. Moadto kita sa Revelation chapter 3. Revelation chapter 3 verse 12. Atong tan-awon ang Revelation chapter 3 verse 12. Ang makadaog himuon kong unsa? Haligi sa templo sa akong Dios. Dili ba ang usa nga nagbadaogon nagpasabot sa mga tawo nga naluwas? Sumala sa propesiya sa kasaulugan sa mga balong-balong, ang Biblia nagtudlo kanato nga ang katawhan sa Dios nahimong mga materyales alang sa templo sama sa mga haligi. 이렇게 해서 지어져 가는 하나하나의 재료가 된다고 이렇게 성경은 일러주고 깨우쳐주고 있습니다. 그래서 Aron matuman kini nga mga propesiya, unsay gisulti sa Dios nga atong buhaton? Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Niining paagiha, ang Dios mitudlo kanato, kung unsay angay natong buhaton pinaagi sa kasaulugan sa mga balong-balong, niining panahon na, ingon man pinaagi sa regulasyon sa daang kasabutan. Busa, unsay gitudlo kanato sa 2 Timothy chapter 4, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali. Dili ba ingon ni ana? Og unsay gipiyal sa Dios kanato sumala sa 1 Thessalonians chapter 2, naisulat na nga ang Dios nagpiyal kanato sa maayong balita. Sama nga ang mga Israelita nagtigob og mga materyales alang sa templo, ang kasaulugan sa mga balong-balong karong adlaw mo'y alang sa pagtigom sa tanan natong nawala nga mga igsuong lalaki o babayi gikan sa tibuok kalibutan, aron sila mahimong hingpit nga mga materyales alang sa templo sa Jerusalem. Mga 3,500 katuig ang milabay, human matukod ang tabernakulo panahon sa kasaulugan sa mga balong-balong, ang Dios mipuyo didto, ingong usa ka haligi nga panganod sa adlaw ug usa ka haligi nga kalayo sa gabii. Busa, sa dihang ang tabernakulo gibalhin, usa ka haligi nga panganod sa adlaw ug usa ka haligi nga kalayo sa gabii gitukod sa ibabaw niini, ingon nga usa ka timaan nga ang Dios atoa didto. Kini nagpakita sa mga Israelita nga ang Dios nag-uban kanila.
이스라엘 백성들에게 하나님의 그 임재를 나타내는 아주 중요한 이와 같은 그 장소가 되었던 것입니다. 복음의 그 모든 Sa ministeryo sa Ebanghelyo, adunay mga butang nga imposible sa abilidad sa tawo. 부분이 한계가 있습니다. Dili gani nato matiman ang atong kaugalingong lawas. Ni makaplagan nato ang kapasayloan sa atong kaugalingong mga sala. 있는 이와 같은 그 길로 나아가지 못하는 존재가 우리들 Bisan pa niana, ang Dios mihatag sa iyang grasya kanato 많은 ug naghatag kanato og mga oportunidad. Ang Dios wala lamang mipasaylo sa atong mga sala, apan misulti usab kanato sa pag-abli sa dalan alang sa uban sa paghinulsol. Sa unsang paagi sila makatuo o makadungog kung walay magsangyaw kanila? Kung walay tawo nga magsangyaw mahitungod sa amahan o sa bag-ong kasabutan 세원하게 소식을 전하 o sa maayong balita sa gingharian, unsaon man sa usa ka tawo pagtuo. 우리가 들을 수 있겠으며 어찌 믿을 수가 있겠느냐 고 했습니다. Kini nga misyon alang lamang sa mga may gusto o kinsang mga kasing-kasing na tandog. 사람만 해야 될 일입니다. Kini nga misyon wala gihatag kang bisan kinsa. Ingon sa naisulat, kini alang lamang sa may gusto o kinsang mga kasing-kasing na tandog. Ang maong mga tawo nangita sa grasya sa Dios o sa gahom sa balaang espiritu. Amahan, inahan, dili nako ni mahimo sa akong kusog. Bisan unsaon nako, dili mo buka ang akong baba ug kulang kog kaisog. Palihog sulobi ako sa Espiritu Santo aron mahimo nako kini nga misyon. Palihog bag-uha ko. Nang hinaot ko nga pinaagi sa ingon nga mainiton nga mga pag-ampo, atong madawat ang balaang espiritu sa ulahing ulan. Ug nga ang ebanghelyo dali nga masangyaw sa tibuok kalibutan karong tuiga. Ang kasaulugan sa mga balong-balong naghandom sa pagtukod sa tabernakulo ug sa bag-ong kasabutan naglangkop sa panalangin sa balaang espiritu. Tungod kay nakadawat kita sa madagayaon nga grasya sa balaang espiritu, dili lamang kita maglantaw sa mga butang nga kalibutanon. Hinoon, uban ang paglaom sa langit, atong sangyawan ang atong pamilya, mga parente o mga silingan sa atong palibot. Ate, gusto ba ka makakaton unsaon pag-adto sa langit? Kuya, tun-an nato ang dalan paingon sa gingharian sa langit. Ang kinabuhi dinhi sa kalibutan mahinungdanon. Apan dili ba kini dali lang? Dili ba malamon nga mangandam alang sa kinabuhi human ni ana? Kinahanglan nga tudluan nato sila ni ining paagiha. Gihangyo nako ang mga kaigsuonan sa Siyon sa pagdan-ag sa gahom sa Dios sa tibuok Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Pinaagi ni ining kasaulugan sa mga balong-balong. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.